Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Sir! Sir! Hoy! Hala! Ginoo ko, sir! Sir, nagkadugo ikaw! Nganong gindaan na ni mo ka ng mga buak ka bildo in town, sir! Sir! Tabangi ko! Ay! Pastilan, sir! Diyos ko, sir! Tapos, sir, ha? Saan man ako, unahon ako, ani, ay, punitun ta na ka, sir! Dali, punitun! Nag-ahak na! Natunog na gininaong ko! Agay, pati nagkahapdos! Kanagan sa bildo! Kalisod bang ilihay-lihay ni ito! Kung saan ko man ini karon! Nuni, unsa ba? Pagdali! Ay, ni naman bitaw, sir! Ni naman bitaw ko sa ibang dool, sir! Maglisod lamang ko pa dool ni mo kay maglisod ko pa dool ni mo maayo, baro pa barugon ka kay dagang kayo og bildo, sir, sa ibuhag palibot! Na natunog na manggani ako pag-aksyon ako og dool kanimo! Sir, ayaw sa gliho ka, diha lamang ka! Ayaw ginagliho kay mo samot nga mga samad ka! Nuni! Oy! Asa ka? Ayaw kong biyahe! Nuni! Magkuha na mga kong siling og daspan, sir! Ano mo na kong hawa ng kanang maagian ako! Jamet! Jam! Ay! Okay si James! Pagdali! Kusog sa kilat. Oliver, ganun yun ka? Kusog kayong uwan. Dangog na kayong daan pa yung sa ubos. Kinahanglan tang mahunong katingali madisgrasya ta simba ko. Di na ako maklaro ang daan kung si Gabon. Oh my God. Dini din napita ang giwan og kusog. O day nga may mabati tang dugdog kaganina dito sa atong naimatangan. Bisan init itong napita. Kinag-uwan na di dinhi. Unsa ng orasa? Uwa pa ta mauli. Tingalig lang ngita na ron ako si Daddy Nino. Dili ba mahimong maghinay-hinay lang ta? Dili mahimo. Dulugon kining dapita. Og dili na nako maklaro ang kalsada. Dangog pa kaayo. Hey. Nagkurog ka. Nahadlo ko. Don't worry. Ni ako ubanin mo. Tingalig. Tingalig pasakitan ka niya? Oliver. Dili na niya buhaton. Ipasalig ko na nimo. Oliver. Kalain ba din itong magdala kitag pasyente sa ospital? Oy, kakulba ba? May gani, kay dali rang taga-IRF miabot kaganina nga ako agitawgan. Kasi Doc James, waman ako ikasulti kay matod pa siyang sekretary. Busy man ko na. May emergency mang gioperahan. Laoy, samot yung kalagot ini Sir Jaime. Maglagot yun siyang maayo samot inday dani. Tungod sa iyang nahiaguman karon. Kaya kung wala pa siya maglagot nga nagpaabot inday dani nga mauli. Dil magluta baga inom si Sir ba? Ay, taon. Pauli na tayo, Inday. Pauli na. Kunahan ka magkarong gibutang. Dapita sa Ginoo. Purag maduyog na akong uwan. Huwa pa mo to ang hantod karon. Isamot nga dili lagi makita ang palibot tungod sa Gabon. Pugnaw na kayo ang palibot. Pahinayan akong aircon. Tikum-kum ito sa Danila nga nakatog.
Kabuto na ko ang akong jacket sa luyong bahin. Huwag akong ihabol ni Danila. Tira. Iagumon siya nga akong gihabulan. Ago pa lang ganit naman nakatog. Nang limbaw ito akong balhibo. Ay. Unsa na pa kini akong gibati, alam ni mo Dani. Ganun na ingon man ini. Huwag na kong kasabot. Ganun ni abot man sa ingon ini at tanan. Dili ko kini angin bation, alam ni mo. May relasyon ka mo si Daddy. O may gusto ni mo ang kumangkot. O sa nilimay mo kinapabatia, kami turkang sa kundukan. Dili. Nagpanawag siya sa iyong aman. May mito nga luha sa iyong mga mata. Dani? Oliver, ano nga? Nagila ka? Nagdam ko kasing mamahan? Gimingaw na kayo pa niya. Gusto na ko maapas ni Daddy. No. Don't ever say that. Mas gusto na ko mamatay, Oliver. Gusto na ko mapawis kakapoy na akong kibati. Gikapoy na kaayo ko. No. No. Dani. Oliver, Dani. bisan sa dam ko. Huwagin maabot sa kung una-una nga may guniinig akong kinabuhi. Kontento malipayon ako sa una. Pero sa kalit lang, nausap ang tanan sa iyong pagbiya. Ug dako kung natampo sa imong nahiaguman karon. Kulo pa lang unta ko magkunaw na sa ikasulti sa akong mga barkada nito higayon na. Ug kitabangan ta ka. Dili unta maguba ang imong kinabuhi. I'm sorry, Dani. I'm sorry. I'm sorry. Karon tuguti ko nga pahiran ang imong mga luha. Kida ko kung gikatampon ini. Oliver, Dani. I'm sorry. I'm sorry. Oliver, no. Pero dili ko na mapugan ang akong kaugalingon. I'm sorry. Oliver. Should I be sorry? Oliver, I'm sorry. But I'm not. dili na kini angay mahita mo. Og labaw na dili mahimong mausban pa. Dili ko makasaan ni anak. Oliver, dili. Usa ka akong sayop kining nahitabo na itong duha karon. Sayop? Kung sayop mong kini, why does it feel so right, Dani? Oliver, Mahigayon pa, dili ba? ha? Higayon nga unsa? Unsay buti mo ipasabot? Matod mo ganina, ilugon ko ang babae nga akong nagustuhan sa iyang gikarelasyon karon. Busa karon, mao ka na nga akong buhaton. Ilugon di kagika ni Daddy. Unsa? No, dili na mahimo. Dakong gupot kining gibuhat na I karon. don't care, But I care! Daddy.
I care, Oliver. I care. Kaya dili ko buot nga mag-agubot mong amahan og anak tungod lang nako. Dili mahimo. Too late. Unsa? Dugay namin gubot. Bisan sa wa pa ka moabot ug misamot pa karon. Gawa na ko'y plano mo atras pa. Oliver. Not now, Daniela. Not ever. Oliver. The moment yung gitugyan mo pag-usab ang imong kaugalingon ako ka na. Nakasabot ka. Ako ka na. Oliver, no. Dili may... Oliver. Please. Please? What? Dani? Sa'yo kini ka itong gibuhat. Pero ato paghapong gibuhat. Pasabot. Nagundam ka na usab. Yung matubang ni ini. Uban ako. Ako ka na. Oliver. Ako ka na, Daniela. Ako ka na. Oliver. Dili na ko makatugot. Nabitay ang pagkunin mo. Bisang usap ay may tabo. Dili na nakabuhiran pa. Say, you're mine. Oliver. Say it. Yes. Mine indeed. These are all mine. Oliver. Oliver. Niyan na ta. Hey. Hey, kalma. Ako na mo pasabot ni Daddy. Kung nga nung nadugay ta. Unsa ni mo siya sa pagpasabot? Ako ngayon. Nabisita sa sud sa sakyanan. Ay, Oh, cute. stop worrying. Ako na bahala, okay? Manaog na ko. Masamot nga mahibong sila kung nga nang dugay tangang naog. Wait. Ali, sabi. Oliver. Unsa ba ikaw, cute? Tigalik may makakita. Pangpaisog sa dugo para unya. Manaog na ko. Ako na abli. Puyo. Abi mo na ako gulat na kamoy plano ang manaong sa sakyanan Inday. Sorry nga, nadugay mi na. Nga kaganina pa ba ako nagapaabot ni mo day nga mauli ka. Hala nag-uban gyud mo ni Sir Oliver. Lumaw di nga suko kayo to si Sir Jaime. Ug tuwa siya karon sa ospital tungod sa iyahang kalagot. Unsa? Na-ospital sa Jaime? Ngano? Da na nga samad Inday. Oy, kay nagainom man og maayo samtang nagapaabot siya ba nga mauli ka. Hinungdan nga natumba ug naunay sa paghigda sa mga buak nga bilda. Unsa? Ang nakapaipagayon. Kay nanganti ka to si Sir nga magabayad ka sa iyang nahiaguman karon. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!